Bisan nga kamagul-anon nga panahon tungod sa hulga sa COVID-19, may mga mayong butang gihapon nga mupatigbabaw. Sama sa gihimo nining usa ka pharmacy assistant nga way duha-duhang miuli sa pitaka sa usa ka customer. Ato kining sayran pinaagi sa report ni Lian Singkulan. Busy gihapon karon ang uban natong kaigsuunan sa pagpamalit sa ilang mga panginahanglanon. Gani daghang tawo sulod sa mga supermarkets o mga pharmacy apan taliwa sa kabalaka sa mga tawo. May mga maayong buhat gihapon nga mopatigbabaw. Sama sa post ni Romnick Abakahan sa iyang social media account nga miani na og nagkalaing-laing reaksyon. Kini tungod sa way pagduha-duhang pag-uli sa pharmacy assistant nga si Mary Grace Gilwano sa iyang pitaka nga may sulod nga dulan sa 15,000 pesos. Nahitubo kini sa usa ka pharmacy sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Nabisi gyud si Abakahan sa pagpamalit og hygiene kits og tambal ni atong higayuna ug wa na niya mabantayi nga natagak ang iyang pitaka. Nipalit ko og hand sanitizer, nipalit ko og sabon para sa coronavirus kay nagutanay na ang mga tinda. Then without knowing nga natagak na dayon ang akong pitaka. Mapasalamaton kaayo si Romnick nga nauli ang iyang pitaka kay daghan pa siya gamitan sa iyang kwarta. Pasalamat ko ni Mary Grace Gulano sa iyang honesty. Iya jud giuli ug wala siya motintal. And for that, I really salute you. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.